Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Adele. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Bigay Ka ng Maykapal." Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Iligan City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Adele. Day Adele, naa bay nang regards nimo. Ha? Kinsa man, day? Si Bert. Kinsa man na, uy? Wa man ko makaila ana. Tagalaing section gud. Ay, sige lang. Makaila ra lagi ka ana. Gwapo ra ba, day? Hi, Adele. Nakaila lagi ka nako. Basta gwapa, ilado mo na. Ako na siya, Bert. Bert? Ikaw tong nagsigig pang regards nako? Oo, ako. Okay na makig-friend mo? Okay naman. Wa gyud ay makaagwanta, no? Nakikila-ila gyud ay. O, day, uy. Onya, unsa may tan-aw nimo? Gwapo sa. Gwapo sap. Ah, Del, paulit na ka? Oh, nga naman. Pwede mo kuyog nimo? Ha? Nganong mukuyog man ka? Walang. Kinahanglan ko nga magka-close na ba? Okay, masuko kung kuyog ko nimo. Wa man. Kuyog ko nimo, ha? Ikaw? Ah, Del, kadiyot siya. Ano sa kakadiyot? Nga naman. May isulti lang ko nimo. Ha? Unsa man na? Ay, ko ha. May isulti ta ko nimo. Unsa gani? Promise ha, nga di ka masuko. Dili lagi. Del, kuan ba kining Sulti na, oy. Kulbaan ko eh. Ay, kapuyasan nimo, oy. Adto na lang ta, oy. I love you, Del. Bert, Kulbaan ko eh. Mao na, Del. Love ti ka. May chance ako nimo? Hilom, oy. Kadako ba niya bakbak? Nalingaw ka, day? Day, lingaw gid kay ko, day. Lingaw kay ko sa imong giingon nga gibiyaan ni Boss Bert. Huy, ganong imo man kuno siyang gibiyaan, be? Ang nakalitan ko siyang gisulti. Bert, unsa day imong tuyo nako? Oh, kuan, Del. Gusto lang kong mag-follow up sa giingon nimo. Ha? Huwag ka maluoy ako, Del. Oh. Suktan lang ko, Del, be. O ni akong sugton ti ka. Dili ko nimo pasakitan? Dili, oy. Nguyab gani ko nimo, nya ako ka pasakitan. Nya. Suman. Iya ba ta? Sige, oy. Oh, uyab na ta. Salamat, Del. Unya, kay imo man gisugot si Bert nga sa ato pa. Ganahan sa day kaniya. Okay naman, day. Buot na naman sad siya. O sige, day. Good luck sa inyong relasyon. Del, uli na ka? Oh, Bert. Tara. Ako kaya tod. Salamat, Bert. Oh, huy. Mangagbay man gud ko. Ano mo di ay? Uyab ta. Sige na lang, oy. Tana. Asus! Ka-sweet! Baya nila. Hoy, hulmigason baya mo ha? Ikaw gyud, day. Ikaw ba, Jen, panguyab na. Aron na imagbay nimo. Asa ra man na ba kung ay masaag nako? Sa man ni si Bert, uy. Kaniharap ko ginuwat niya dinis ang mabotanan. Hoy, day. Si Bert imong gipaabot? Oh, day. Pauli na lang, day. Wa na kay paaboton. Ha? Nga naman. Ako nakit-an si Bert nga may kuyog nga laing babae. Unsa? Ay, gani. Gusto ha. Ay, kayo ko po. Hayop ka! Salamat ko isip ang lawas. Salbahis ka! Migikuyugan ni kang laing babae gahapon. Mawa ko nimo gihatod. Sumigingon. May nakakita nimo. Salbahis ka! Sorry Del ha. Pero gibuwag na ko nimo. Bert, unsay buwagon? Sultihan ka sa Ginoo ha. Kung ko higugma nimo, Unsa? Partisa naman kay puyab. Kung ko in love nimo. Kinuo. Buwag lang ta.